Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahang adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikakawhaan og siyam nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Niini nga Domingo atong gisaulog ang kalibutanong Domingo sa misyon or World Mission Sunday. Ang matag usa kanato gitawag sa pagkamisyonero og misyonera. Pinaagi sa atong pagkabinunyagan, gipadala kita sa amahan sa pagpakaylap o pagsabwag sa maayong balita sa kaluwasan ug sa pagsaksi sa presensya sa Dios, taliwala sa mga pagsulay ug sa nagkalain-laing hagit nining atong panaw sa kinabuhi. Mamahimo unta kitang angayan sa misyon nga gisangon kanato ug labaw sa tanan, masinati unta nato ang Dios diha sa atong personal nga kinabuhi aron mamahimo kitang epektibong magsasangyaw sa atong Ginoo. Pangayon nato kining maong grasya sulod dining Santos nga misa. Ingon man ang mga grasya nga gikinahanglan sa atong kaigsuonan kansa mga intensyon anaa diha sa inyong TV screen. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa tuang mga sala, aron maandam kita pag sa ulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sula pagbuhat sa kinanabuhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kan Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasailuan sa itong mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaigtasan, himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaigtasan, himaya sa Diyos. Magampo kita. Magagagaw magwalay kinutuban nga Dios. Ikaw ang among gahom og lamdang. Abli ang among mga kasing-kasing. Aron magalagad kami kanimo nga malipayon. Og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini amo nga gipangayo. Pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, kang sero nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel na akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog.
bisan pag wala ka, makaila kanako. Ako mao ang Ginoo, wala na'y lain. Walay Dios gawas kanako. Giligon ko ikaw, bisan pag wala ka, makaila kanako. Aron ang katawhan, sukad sa sidlakan, hangtod sa kasadpan, masayod nga walay, laing gawas kanako. Ako mao ang Ginoo, og wala na'y lain. Ang pulong sa Ginoo. Pagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutan. Isang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kayang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo og himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Pangurog kamo sa iyang atubangan. Kamong tanang kayutaan ingna diha sa kanasuran. Ang Ginoo hari nga mando siya nga matarong sa katawhanan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo.
Kinutlog gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug kalinaw sa Dios. Sa kanunay nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong ligong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Parisiyo nanlakaw og naglaraw pagbitik kang Hesus pinaagi mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila ka sa ilang mga tinun-an og pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo mingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod nga bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Sa walay pagpanumbaling sa gihunahuna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa, sultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apanasayod si Jesus sa ilang dautan nga laraw. Busa mingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong inyo mangyod akong bikton. Pakita ko ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta, og nangutana siya kanila, kinsa mang naong og ngalan kining nakulit dinhi. Sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus mingon kanila,
Kung mao ka na, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador o ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ikakawaag siyam nga Domingo sulod sa tuig, and then karon sad ato pong gisaulog ang gitawag og World Mission Sunday. Napiton usab ko kamo sa pag-ampo usab sa atong mga misyonero lokal or international or abroad. Sa ato ang Ebanghelyo, gamay lang nga background sa ato ang Ebanghelyo. Ang atong Ebanghelyo nagisgot og duha ka pundok sa mga kadagkuan sa mga Hudeo, ang mga Pariseo o ang pundok ni Herodes. Kining duha ka pundok ang mga Pariseo, supak sila sa paghatag og buhis ngadto sa emperador. Kining pundok sa ni Herodes, okay sila nga mohatag og buhis sa emperador. And then, mauni ang paghatag og buhis gigamit sa mga Pariseo o sa mga pundok ni Herodes sa giingon pagbitik kang Kristo. Maunang ilang gibutang sa kanang giingon dilema. Kana ganing bisag asa ka nga murag disadvantageous nimo. Kay kung moingon si Kristo, dili ta mohatag og buhis ngadto sa emperador, masuko ang pundok sa ni Herodes. Ug pwede siyang taralon sa Roma. Kung moingon sad nga mohatag-tag buhis ngadto sa emperador, masuko ang mga Hudyo o ang mga Pariseo, kay lagi ang mga Hudyo o Pariseo na bugatan na. Kay grabe ang buhis nga gipatong ngadto kanila. Apan nindot kaayo sa katanan ang tubag ni Kristo, dili ba nakabantay mo? Mingon siya, pagkuha og kwarta. Kinsa may naong sa maong kwarta, mingon dahil si Kristo sa emperador, ay mingon dahil sila sa emperador. Ang tubag ni Kristo mingon, ihatag unsa ang sa emperador, ug unya ihatag pod ang unsa og para sa Dios. Gatudlo ni nato og kanang gitawag og Christian ethics. Unsa man kana, Father, kanang gingon, keeping things in a proper perspective. Dili ba? Ang butang sa kalibutan, blessings from the Lord, bisan ang bahandi apan should be in a proper perspective. Ang butang sa kalibutan, kung atong lang tan-awon nga sakto, kini siya magamit usab sa sakto nga paagi o magamit usab sa giingon pagsangyaw sa mayong balita. Ilabi na, we are celebrating today the World Mission Sunday. Keeping things in a proper perspective. Sa ato pa, dili magpinataka. Sa ato pa, dili magpadala sa gibati. Sa ato pa, dili magpadala sa sulsul sa uban. Sa ato pa, dili magpadala sa gitawag of the emerging culture of our society today nga moingon
unsay gibuhat sa kadaghanan kay lagi maoy practice sa kadaghanan kay lagi mao karoy passion sundon bisan kung sayop or immoral. And that's the emerging culture of our society today. Keeping things in a proper perspective moingon nga tan-awon ang butang in the eyes of God. Keeping things in a proper perspective moingon tan-awon ang butang as a blessing from the Lord. Tan-awon ang butang nga magamit for God's glory. Niini nga mensahe sa ato ang ebanghelyo nindot sad nga atong mapuy-an ang gingon Christian ethics as mentioned in the gospel today nga bisan si Kristo ilang gibutang in a dilemma pero wa siya mahog sa litag kay lagi unsa ang sa emperador ihatag ug unsa ang sa Dios ihatag usab. Mao na ginaingon nga kinahanglan do na kitay proper perspective sa butang niining atong kinabuhi. So aton ning dalhon sa atong panaw sa kinabuhi sama usab nga kita nagampo sa ato ang mga misyonero, nagampo sa ato ang mga kaigsuunan nga nagsangyaw sa maayo nga balita. Manghinaot kita. Nagato ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Ug kang Kristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulong kadlaw na banhaw, usakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamitan sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhi nga dayon. Amen. Pangamuyo sa katilingban. Magampo kita samahan nga nagtawag ka nato sa pag-ambit sa misyon ni Kristo. Diha sa pagmugna sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan sa matag pangamuyo kita muingon. Ginoo, moabot unta ang imong gingharian. Nga musidlak unta diha sa simbahan, sa iyang misyon sa tanang kalibutan, ang katahom sa dagway sa gingharian sa Dios, pinaagi sa makanunayong pagpuyo sa Ebanghelyo, aron makabig ang tanang mga tao ngadto sa pagtuo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa ilang pagdawat sa unsay angay kanila, ang mga namunuan sa atong gobyerno, muhatag usab unta sa husto, kung unsay angay sa Dios ug sa iyang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga biktima sa gubat, inhustisya, pagpanglutos o uban pang kadautan sa kalibutan,
Hupayon unta sa grasya sa Dios ug sa atong pakighiusa kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang Kristohanong pamilya makalahutay unta diha sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, taliwala sa nagkadaiyang mga hagit sa modernong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makalabang na ngadto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan sa imong mga kamot, among itugyan ang panginahanglan sa imong katawhan. Upaya kami sa imong espiritu, diha sa among pagsunod kang Kristo, nga among Ginoo. Muling umandog sa'yo, patnubayan mo't pag-ari. Ang lahat ayon sa kalooban, umagutos ka, Panginoon ko. Langit katalima ko, ipagkalo mo na ang pag-ibig mo, pag-ibig mo, at lahat ay kagalitan ko. Kagalitan ko, kagalitan Mahigsuon, pagampo kamo nga ako gayon yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Luwaton na ta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ng paghimayan sa iyang ngalan, alang sa kapusyanan sa tibok niyang santo sa simbahan. O Ginoong Dios nga mahanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma o pasaylo. Maghatag kanamo sa kagawasan sa pagalagad kanimo. Sa tibuok namong kinabuhi, kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay magagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, kay ang tanan nga mga butang madako siya og magamay imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna og panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyanan o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong mga alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, magdaig sa imong himaya, diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesu Kristo among Ginoo, nga gidaig o gisangiyaw
sa langit o sa yuta, sa mga anghel o arkangel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa pag-ahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos nga ikaw o Ginoohan tumuran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama nga paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan, nga moatubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang amoang obispo, og sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, kantanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan, sa pagsudong sa kayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose nga iyang bana, sa mga apostoles,
sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuboton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Giyatag nga na kanimong makagagahom nga man. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Karon ato gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan nga daotan. At agi kami sa kalinaw ning panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilhin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong pananingsod. Managdait, manakan tanan. Peace to all of you. Hallelujah.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulang katong gidapit sa iya nga bangkite. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. My soul, the Lord is on thy side. In every change, faithful will remain. Thy God will undertake to guide our future as He has the past. Be still, my soul. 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 The Lord is on thy side. Be still, my soul. Your hope, your confidence, let nothing shake. All now mysterious shall be bright at last. Be still, my soul. The waves and winds still know His voice who wrote them while He wrote below. Be still, my soul. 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 The Lord is on thy side. Thy side. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dapiton ko kamo sa ampo sa ato asab nga mga kaigsuonan nga mga masakiton. Langiton amahan gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa cross aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios
hangtod sa kahangturan. Mga igsuon sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider, kang Reverend Father Joseph Intig, sa atong choir, ang St. Joseph Choral, gikan sa parokya sa St. Joseph Tabunok, Talisay, Cebu. Salamat usab nga dako kaninyo amo mga TV sponsors, benefactors o GCash donors sa inyong pagbulig aron among ikapadayon paghatod ang Santos nga misa pinaagi sa telebisyon ngadto kanila nga dili makahimo pagtambong sa misa dito sa inyong parokya tungod sa kakulian sa panglawas. Alang ni atong buot pamutabang, anaa gihapon ang among account name o account number diha sa inyong screen. Ingon man ang atong GCash number. Mahimo ra usad ihatod ang inyong hinabang nining address. Daughters of St. Paul, 34 Osmeña Boulevard, Barangay Sambag 2, Cebu City. Salamat usab ngadto sa atong production crew sa ilang pagbulig sa atong production. O kaninyong tanan, daghan kayong salamat, amping kanunay og Dios manalangin kaninyo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong misa, dadang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks to the Lord, for His love is eternal. Give thanks to the Lord, for His love is eternal. Give thanks to the Lord, that the word of His love. Rejoice that we are His, rejoice in every land. Give thanks to the Lord, for His love is eternal. Give thanks to the Lord, for His love is eternal. We are called to serve the church, to communicate Jesus Christ to the world, and to dedicate ourselves to proclaim the gospel through the means of social communication. We assume Mary's attitude of self-surrender, the Apostle Paul's courage and gratuitousness, the adaptability that makes us all things to all men. The Daughters of St. Paul are known for their ministry for social communications. So they are known for their bookstores and also especially for going from school to school in the provinces and parishes in order to promote Christian literature. So this is a great help for the church in the Philippines in order that the people may be informed about their own faith. So this is something remarkable, that there is an effort to spread the word through good literature, through the mass media, especially by spreading good books, making available to the faithful,
and also by entering more into the mass communication of the radio. I can recall as well the TV programs, the radio programs, and the seminars they're conducting or had conducted made a great impact in the lives of many people, appreciating the teachings, the Christian values, and the teachings of the church related with life and of course with our faith. The Daughters of St. Paul have been very helpful in our own apostolate, in our own ministry of trying to push the mission of the church forward, lay people. I cannot forget that every time we have a big events in the church where I am involved, we always run to St. Paul, to the Daughters of St. Paul, to help us record or document the event. And when I need books that I cannot find, especially religious books of that nature, it would always be to call the Daughters of St. Paul, because this is how we know you, that the good news you communicate, and that not only you communicate, you also document and gather to spread around to people. And that, I think, is a wonderful, wonderful ministry, especially for now, for the needs of today.